students welcome to our cdi one week four day two video class discussion and for today's video our topic is reconstructing the crime and the modus operandi and profiling of suspect so muna kong i discuss karun. before that i would like to thank you thank you guys for supporting this channel thank you so much also to, the, to those students no, from other school for uh, trusting my channel as well as kay nang nagaspend time Diri. thank you so much and to my students out there thank you so much for always giving me a good performance no so i'm so happy kay para man sa na sa so keep up the good work and today uh importante ning topic atong i-discuss kay puhon mahimo mo future law enforcers grabe to ni kagamit And kining reconstructing the crime scene class muni or the crime muni pinakalisod one of the most difficult task no og sa usa ka investigator. So makita na to ni karon nga nung lisod di siya og dili ni lalim. And pohon magagamit ginini ninyo. So na at least na namoy idea daan na namoy knowledge daan. Okay? So ang kining modus operandi muni siya gitawag og methods of operation. So kanaa nakabati na tanang term na may mga pagpangawat ung nila pun sa style ng pagpangawat so kana adira so later on ma-discuss ta na so let's start crime scene reconstruction so is one of the most tiring job of investigators as this involves the process as to all perpetrator commits the crime so ingon dire no ang kinning crime scene reconstruction when we say reconstruction e buhaton og balik sir may buhaton og balik <laughs> ang pagpatay baron or gan, ang buhat pasabutan sa kanang crime scene reconstruction buhaton og balik through sa ideas through sa gitawag nato na nga uh, mura bitawag simulation para ma picture out or para mailhan kung kinsa ang perpetrator so kinahanglan sa siyang buhaton og balik unsa unsay mga instances kumbaga i picture out nila pinaagi sa mga ebidensya nga mga makuha kanang gitawag natong mga Kanang din sya ka ng kutigid siya nga process. So, para lang makita, para mailahan ng kung kinsa ang perpetrator. So, lang para masample, kaya listod mo sya express in words, no? Ano yun lang? For example, na ay pagpatay nga ni Tabo sa plaza. So, diya sa plaza, na ay ka nang gitawag na to na nga, ka nang, nagagagang kuwan, ka nang pinusilay. So, karon sa so, pagpinusilay, class, Uh, nagid na uh, kuan ang biktima nagina na angul so karon nakatakas ang perpetrator wala mailhi ang perpetrator so diha kung moingon tag crime scene reconstruction unsa man siya sir diha sa crime scene reconstruction mangita ni pamaagi ang kining gitawag natong mga investigators kung unsaon nila pag picture out kung unsay nahitabo so ato sa ang basahaw na ikaduha para mas, mas masabtan pa kita ni. Eh. So, it's defined as the scientific ability of investigators to make useful observations of physical evidence in the crime scene through a logical approach in theorizing as to how the crime was committed. So, kinidre yung tag... Gitawag na to sa crime scene reconstruction class. Kinahanglan git or ang mga investigator nagagamit git sila scientific ability. So, unsa sa mandira, in what way So by observing tanang physical evidences nga naa sa crime scene nga gitawag nato ni kining logical approach class mo ni katong pasabot ato sa una nga logical connection. Kaya labi evidences or physical evidences nga makuha sa crime scene nga makaingon tag na ay logical connection sa kaso. For example, sa kato akong gi-example ganina, kaso sa pagpamusil. Ato at na ato at tay pakita na ang crime scene reconstruction. So sa kaso sa pagpamusil class, syempre ang kanang pusil or ang bala dira kana nga makuha sa mga physical evidence dira sa crime scene na na siya connection legal connection kay pagpamusilman Lain sa kay kutsilyo tong pangitaon diha ba, no nga ang ang gigamit sa pagpatay kay ang pusilman so pwede ra mangyapon to ang kutsilyo pero murag dili ra kayo siya connected or nagitawag na logical connection sa nahitabo nga crime so kining term diri class nga gigamit ngayon tag theorizing as to how the crime was committed dili man ma-recreate sa hunahuna -huna or sa imagination basi-basihan lang sa gitawag na mga investigator so when we say theorizing class when from the word theory hunahuna ara na or ima di man gitawag yung imagi imagination mura siya na ay similarity similarity sa imagination pero nagabasi siya sa kining gitawag na ito, circumstance ba so for example mag, mag drawing drawing na pugudrebe eh. so isa ka para mas makuha di so dae eh, express in words eh wait ha hmm sige, g drawing ta so there is akning crime scene reconstruction ako sa ninyo pasaw ng last day para muna ako mag drawing sa da. data so this also involves systematic methodology in incorporating all available information gathered as well as the arrangement of physical evidence in the crime scene to provide rational, reasonable and acceptable explanation as to how the crime was committed. So kini asya dre. Ah kini pasabto na tani tani kini tani ka na, na. kay lesson ni siya express in words. Sige tara, let's go. So butang ta lang. Lahi lang, lahi lang sa plaza kay ang area mo sa plaza wide kayo. Maghimo na lang ta. Sa so, si CRM lang class. Sa room sa room 205 mo ni siya room. Hmm. Usapan ang drawing na ko diha. So mo ni mo ni room 205. Karon ah, mo dire kini akong ablihan. Munay pultahan. Ah maglisod mo dire, dili ta dire be. Kay daghag suwat-suwat. Asa ka dia ta? Excuse me sa mga nagtanaw ha. Guy. Pasensya hi hey, guys. Mahinang kalaban. Are dire lagi last eh. Wagi ko ka bakanti bakanting ako anda. Sige, lang. Para mas maklaro ninyo. So para so, mo sa nagtanaw skip nimo ba kay ba ko nag skip skip ka dai skip nimo ala. Mana dayo So dire Muni siya gitawag na to nga crime scene. Sa room 205. Kini adri muni pultahan. Mm. Mo pultahan dia. Dire na adri ang pataing lawas. Mm. pa na. Mm. Dayo, na ay mga bala dire Kini mga tuldok-tuldok mo mga banda nga yeah, nai kanang buak nga bildo dere broken window so kana asia so class musod a ah, gitawag na to say so, kita bo sa crime di ba no na discuss naman nato ng cordon cordon di ba manamantan na na cordon na nang area igid na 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 turnover na so mga investigator na so atong topic karon kay crime scene reconstruction So karon class ang nabilinda class ang patay ng lawas ug so mga physical evidences nga ma retrieve or makuha. So diri sa crime scene reconstruction class mura bit buhaton sa investigator nga i-picture out nila kung unsay nahitabo sa kung giunsa paghitabo ang kining krimen dire. Butang ta lang ilang imagine ilang ilang assumption dire kay kinang butang ta lang buak mang window dire. So possible kining ilang inong ilang idea na possible nga nanubuak man yung ang bildo nga naman tay pultahan so possible nga ang kini ang gitawag nato nga suspitsado ah tong dringon yun ni tao asa tindo eh. kini suspitsado ha A question question mark pa man ni kini kining, uh, <laughs> kining, kining, nga suspit kining uh, kini nga kini nga perpetrator class possible wa kung tan-awon ninyo sa illustration nga kung gibuhat inani ang crime scene reconstruction na mangita kag unsay mga giunsa ni pagkahitabo ang crime ug kinsa ang perpetrator so dire yung nagtanaw kanay bu buak na bildo dili man sad siguro sa pagpusil kay wala mailan man sa na ang window kung pinusilan so makita lang dire sa illustration ato lang assume nga pinuspusan gid o kinumrog dira gid uh, na ay gitawag nga entry diya pa possible ni sod. so ang pagsod pa lang gitawag gitang tinuyuan so pwede ginigbayan tag kininga crime na tabo possible murder giplanuhan yun eh kaya kung sakto-sakto lang, aray lang ni agi sa putahan. Kaya ang kanang window class, it is not intended for the entry or entrance of sa usa ka tao, di ba? So, kini, tinuyuan kini yung pagsod. Ang usa, ito nakita sa crime scene class, pila ka bala dira nakita, usa, duha, tulo, upat. So, kana ah, patay gituyo niya sa kini ang biktima. Di ba? Dako gini kalagot. kay kung usa lang ka bala, siguro sakto na, na makapatay sa usa So, ina na ang crime scene reconstruction class, basi-basihan, ah, oh. So karon, sa so, katong mga physical evidences diha nga nakuan, nahisgot naman katong collection, evaluation of evidence, di ba? So kato magamit ato ha. Pero ang dire lang sa crime scene reconstruction para makita ano to, makita sa investigator kung giunsa ni pagkahitabo ang kini usa ka crime, giunsa pag perform nga makita po nato dire kung kung unsa ni nga possible nga crime na nahitabo base sa makita sa usa ka crime scene. Kay diha sa crime scene class mismo, mo istorya na kung ni tabo diha. Murag sa inyo ha ba? Sa inyong balay class. Ikaw estudyante. Butanta lang na mismo tay kwarto ato ka og lingon no? Sa imong kwarto class. Kung katag kayo na makita na diha nga kay disiplina. <laughs> o oh, dito, dito dili di na di manggarab ang area kung asa ka or ni tabo diha makita gina. Kung butanta lang nay nagkagubot nitabo. Nag nag nay nagwild sa inyong balay. Siyempre makita katag yun na, di ba? So, inana. Muna yung inana ang concept sa crime scene reconstruction, ha? Ang purpose sa crime scene reconstruction, para ma-identify ang perpetrator, para mahibawaan kung as to how the crime was committed, kung giunsa, o unsay possible nga crime nga na-commit, ana. So, ma-identify po siya. So, diri, kibaw ta, ma-identify na to nga ang kaso, ni ano, ipagpatay, gud. Mayingon ta, mayingon ba ka, automatic murder, dili, ha? Duha na siya, homicide of murder. Pero kung kabantay kayo mo, murder ang kaso pero homicide. Kaya ang homicide class, uh, that is a generic term. Pero arat na lang na mag maglahi ang homicide o murder sa elements giyon sa pag-execute. ba diba? sa basic definition sa homicide o sa murder, ito, ay ninyong naibawan. I hope nakaibawan naman, nakisikan year naman tamo. Kaya ang kitawag na ito, humingi yung tag-homicide, ang basic ninyo nga, para di mo makalimot dahil, mga na yun, mga nagin, na nga, na, unintentional killing of a person. Pero humingi yung tag-murder, intentional killing of a person. Pero sir, na kanang nabay kanang ng unintentional sir pero murder. O na ato bagon ko na next meeting or sa pangutanan ninyo at sa Google Meet dire kay mutaas na ta. Basta kay dire lang klas sa kining crime scene nga naitabo. Kung tanaw na to, sa ako lang ha kay ako sa naghimo ng story ako may director ng salda dire. Eh. So possible gyud ni siya nga murder. Kaya una sama sa akong nakita sa akong illustration diri siya ni Sod sa entry nga dili angay intended sa tao so murag tinuyuan gyud usa ang kining mga evidences nga nakita diri kanang upat ka bala maklaro gyud nga patay gyud ang tuyo sa usa ka tao maghuman ayo iya ko nakita nato diri sa sirado di ba wala ra gyapon mablihan so yung exit ni balik ra gyapon siya diri Sod pag human patay so muna ina na ang crime scene reconstruction ko tigid kay ni class kay Gidahangla na to gitawag na to, maggamit og methodology when we say methodology steps or actions nga pagabuhaton sa kanang investigator no dili gid lalim nagitay gitawag scientific nga mga pamaagi so mao na so balik ta dire i hope nakuha ni ninyo ang gitawag na crime scene reconstruction proceed ta so to properly reconstruct the crime the following stages should be observed at arrive at more convincing explanation as to how the crime was committed so kini class arinata ganina gi-explain nato nakita gi-illustrate ko nakakita na mo overview kung unsa na ang crime scene reconstruction unsa ona karon para magitawag natog mahimong successful no or gitawag natog dagna tay proper constructing of the crime scene is mao ni atong pagabuhaton kani siya ka buhok class uh upatra sige atong sugdan sa una appreciation so it's the process of recognizing the potential physical evidence that has or may have evidential value and separate it from those which are not significant in the progress of investigation. Atong highlight may have evidential value and is isip, separate is separate separate it from the non-significant in the progress of investigation. So ka sa appreciation sa onanga pagabuhaton sa reconstructing the crime scene di ba na magita makita diha nga mga physical evidences no sama sa illustration nga akong ginapakita dito ginina for example king dire oh so kini dire so kana siya dagas king mga bala diha gitawag na to nga pulidita siya one of the major evidence to nga magamit nga physical gitawag na to nga atoy evidential value unsa na evidential value sir dili tanang ebidensya diha class nga makuha gitawag na to na o oh, gitawag na to, oh, dilita ng physical evidences nga naa diha sa crime crime scene automatic na na gitawag na evidential value maubita na sa previous discussion na to na tay gitawag og evaluation ev of, evidence in order na nga map, ma mapamatud-an nga ebidensya na gito siya value nga magamit siya for court presentation so okay nga diri sa appreciation ilahi na ang gitawag natong mga potential physical evidence nga makuha dira sa crime scene ilahi na siya kay para sa ilahi na siya sa itong mga non-significant or gitawag na tugwalay connection or while logical connection sa crime nga naitabo kay para dili makalangay sa process sa investigation kay kumbaga ba sa kinabuhi ah pareho ra ni investigation sa kinabuhi class ato relate sa kinabuhi class na kay mga major nga mga butang nga angay pagabuhaton major things sama sa mga estudyante ang pagskwela pagpasar pag, pag, pag pang-apply pa may mong ma-professional na mga minor things. Unsa so, man ang minor things imo hang mga recreation, mga kalingawan, mga love life inana. So kung ang kanang mga minor things mo na i major ni mo over sa mga mas ipadakhan pa nimog time ang imo hang mga minor nga butang kaysa imo hang dako nga butang, imo hang ang imong buhatonon. Apite giga, gyud na mahimong successful ang imo kinabuhi. Mutuo man kag sa pagmutan na kag mga successful nga tao. Ug di sa investigation, kung dili ni mo isiparita kini mga naay potential uh, gitawag na mga physical evidences nga naay possible nga evidential value kaysa gitawag na mga minor nga mga physical evidence didto uh, malangay gid ka sir nganong maingon drama kag malangay dili man ingon di magamit nga naman di ba nagdiscuss ko sa inyo nga do not let a single stone unturned or kanang pinakagamay nga ebidensya nga makuha nimo sa crime scene possible mo pa nay pinakadako nganong maingon magkagamay sir akong pasabot ato class medyo literal to nga pasabot ako ng pinakagamay sama ng laway drop of blood mga inana, mga gagmay mga minute nga butang katong mga transient evidence Katong kato nga uh, uh, literal to nga gagmay gyud ha dili necessary nga pusil, bala something like dua jud kay sayangan dia okay so basta kay mga tan na to mga sama atong sa kaso sa pagpatay sa katong illustration ako diri sa inyo ha one of the major dire pinakadakwa ni eh, kinya siya kini yung gitawag nato nga mga balaki pusil gani pagpatay pusil yun. Eh, yun. di ba so inana so i hope nakuha ang appreciation na ah. so number two, comparison is the process of comparing groups of standards from the one collected at the crime scene to establish the identity so kini siya de class hini eh, balik na punta sa illustration ang kinya class ba diba, si perpetrator kay 'di ba si perpetrator kay unidentified man no question mark pa minin, si perpetrator karon natay gitawag og comparison of evidences nga nakuha didto mm. kining, kining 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 akong gibang gipang tulod lukan kining susod sa circle katong mga bala nga nakuha dere pwede to gikolekta na to siya kini ay tawag mo na itawgon kanang kana ebidensya nga kining nga bala nga nakuha sa crime scene class Muna gitawag og standard evidence is a eh. ha muna say that only to, sa gitawag na tog sa ballistician karon si perpetrator unknown pinaagi sa tanan sa gitawag na tog crime scene reconstruction class at the same time gitawag na to nga pagkullecta mga ebidensya nga naa didto at least nanay idea or nanay possible nga na idea kung kinsa si perpetrator Ah, butang talang, sa pagtakas ni perpetrator lang butang talang, lain nga sinario ha same concept same nga pagpatay pero ang sinario lang pagtakas ani ni perpetrator nasakpan siya na dakpan pa siya na gitawag nagconduct ang police officers og hot pursuit operation so nadakpan si kini perpetrator matawag ba si perpetrator o akusado dili pa matawag lang na akusado si perpetrator kung na ma ma-proper charge na na siya dito sa kanang gitawag na to nga korte. Kanang saan na siya pwede ma chargean sir? anina na? Pinaagi sa kining mga evidences kas kining baladere nga nakuha. Magitawag na to standard evidence. Nakuhaan si perpetrator po o polis. Ah, polis ba? E, pusil Nakuhaan siya o pusil sayang, sa yahang sa pagdakop sa iya. Makaingon ba kang largo nga? Siya na largo nag-posil? Wapabakay oh, sure kayo. So, manan, kani siya, pagkadakop siya perpetrator class ha, dadaon ni siya automatic sa police station ha. So, ato na siya, ikurong sana siya, i-retrieve to ayang uh, pusil. Katong pusil niya class, kuhaon to to siya ha. i to, lines kayo pa dadaon mo pusil dito so, sa, sa prisuhan. Kuhaon to uh, yung pusil, ipabuto to sa bullet recovery box class. Kanang bullet recovery, ara, ara na siya i-fire ang kalabanan tulon na siya na, na water na nay cotton sa tuwa uh, na tay bullet recovery box mura na siya og missile dako pabuto na diha ang puno na siya sa cotton ipabuto na ang pusil diha bug ang katong bala class A eh, ang katong standard evidence o ang katuang gitawag na to nga ebidensya nga nakuha kang perpetrator i-match to siya unsaon saan may pag-match uh, sa balistician may magkandak na uh, expert dili police ang gitawag na to nga naatay gitawag og bullet comparison microscope so itanaw na dito ang thread kay ang usa ka fossil class na anay gitawag og personal identity mura mura nag personal print na to so dito makita na kung mumatch. match kung mo match gani na class na nay enough nga basihan or gitawag na to tag na nay enough or na tay gitawag yung probable cause nga magpamatuod nga possible or gitawag na to pwede na tong maakusahan si perpetrator sa yang crime nga naitabo. So, po na itong mahima na siyang akusado. So, dito, karon kini mga ibig din nga nakuha dito eh. Muna na yung ma-apply po. sa katong previous discussion na ah. unsaon saan pag-preserve, kung saan pag-collecta, di ba? So, muna siya. I hope nakuha niyo og Huwag naminaw mo. Huwag mo naminaw ha. Bugo na kayo mo. inyuhan na lang sa. Huwag na ko isa ha. Next, individuali uh, individualization. So, this involves the process of establishing the uniqueness of physical evidence taken from the crime scene. So, kining individualization class from the word itself, individual. Tagsa-tagsa or ga-unique. Yung term dito, yun lang uniqueness akong kuha on yun Yung proseso ko nun eh, sa pagkuha or ganyan tag pag-separate sa tagsa-tagsa nga tagsa, individual characteristics sa ebidensya nga nakuha sa crime scene. na namang na may individual uniqueness, sir. Kaya ang kanang ebidensya, Diaglas, tinood, daghan-daghan, na nag lain na siya, lain-lain na ay na ebidensya makuha. Butang talang sa diri sa crime scene nga akong mo ganina. Kini, usa ni nga ebidensya, physical evidence, ang bala, physical evidence, mahikap nimo makita nimo Ang usa po, katong sa pagkuha ni perpetrator diri class, nang luwa siya. Katong luwa or dugo, dito class, unsa man, ihi. Kato, butang talang, ihi pa si perpetrator ng luwa. Na may ubal luwa class, kay ludun sila sa pagpatay. Isang pagkriminal sila. Ako gitawag na to, nipatay sila. Karon, keto asya class, Lahi makonsider ang katong kita as physical evidence muna iyang individual characteristic. Pero katong laway klas, mobilong to siya sa transient evidence kay kung dito siya makuha or ma-retrieve ma dayon sa gitawag natong investigators, pwede tumawa. Pero lahi to siya characteristic pod Kumbaga, uniqueness niya. So muna gitawag og individualization, lain-lain og klase ang evidence, lain-lain og type. Muna siya i-separate dili pwede i-oban ang ebidensya sa kanang na to, pag, pag pag safekeeping ana nila dili pwede tapad pero in court presentation pareho nag purpose mm, di ba simple so mo siya sa individualization arito sa reconstruction So, it's the final stage undertaken in order to fully reconstruct the crime, considering all related factors such as the crime scene evaluation, laboratory results, individuality of physical evidence, and other independent information from various sources to provide better understanding and explanation as to how the crime was committed. So, dire na muna ni. Sa final stage niya, class, mo na yung itawag na reconstruction na kinita nang nahisgutan na ito, tanang i-explain ako, din na ako ibalik. Muna na na yung iyahan na kumpul ikumpul-kumpul. Kumbaga, naghimo ni siya og, naghimo ni og salida ba? mura tag naghimo og salida. Tanan nga mga actors nga kinahanglan, tanan nga script nga angay historia tanan nga fag video, imo nang buhaton para mapakita nimo kung unsay nahitabo so sama sa kung gi-illustrate di ganina kung sa atong naabtan nga unang area wala ra empty patay ng lawas so, gibidin siya pero sa atong gipakita sa inyo ganina katong gibuhat nga pag illustrate pag pag theorize nako ingon kog nag theory ko nga mo ni possible nahitabo diri siya ni agi mo ni muna mo ta gitawag na to crime scene reconstruction so diri ganing tanan na to ngayon tag para Nataking ni mga upat nga to na mention to properly reconstruct the crime scene uh, i-apply na na diri sa gitawag na itong reconstruction na so mura bitaw ah lang, pa kung kuwangan pa mo atong pasabton pa gid ato i kung mayon tag reconstruction class naghimo kag balay oh so, na sir naghimo kag balay kung mayon kag naghimo kag balay na kay gibuhat di ba nagpanday ka nagmasa ka nagsiminto ka tanan na balay kwarto batanda lang usa ka kwarto kung imo nang nahitabo nga nabungkag na imo na i-reconstruct og balik syempre imo gyung buhaton imo na ang on gyunsa ni paghimo ning balaya unsay design na ni. para ma-restore nimo kung unsa na ang naa mabalik ba to nga same nga original nga balay dili pero makita nimo ang idea kung giunsa na or unsay nahitabu, diha. O, ni diha para ma-resolve nimo or maayo nimo ang balay so diri pod sa kaso class kining kita tug crime scene reconstruction Tinood, mura kag mag kag balik o crime scene, dili po, ikaw mo mismo, mo execute mo, patay, necessary. Imuha lang para ma-picture out mo, giunsa, kinsa, or unsa yung naitabo, diha. Para ma-resolve ba ako, so, I hope na kuha. Patal na kay mo uha ka kuha. Sige, Arita, it must be also noted that however the crime scene reconstruction is different from crime scene reenactment and crime scene recreation such that, so nanay kalahiyan ng crime scene reenactment o recreation ha. So ang crime scene reenactment, is a process of reenacting or portray, portraying the crime incident based on their previous knowledge regarding the event by having the offender, victim, or witness to play such role. While ang crime scene recreation is the process of substituting all necessary items or actions at the crime scene through the use of what is documented with the aid of the investigators. Lags, like, ayun na doon. Ang crime scene reenactment plus gitawag ni nga, mo tag pag pag reenact or pag picture out sa crime scene al uh, crime nga na itabu, pinaagi kay na anay gitawag na tug witness or na ay gitawag og ganang na ay suspitsado mismo nga siya na imo kuan kung naunsa ni pagkaitabo a ah. At akong gipakita nga illustration sa inyo ganina class dili ito crime scene reenactment mo ni gitawag na tug crime scene recreation kaya diri, wala man ko. Ako ramay na nag-picture out. Base raman sa theory. Base sa ebidensya nga ako nakita diri. O saan na makita na to sa illustration ako. So, kana ah, kung ang gitawag na to, ang ginabasihan gani, kana yung tanan ra nga mga kuhan sa crime scene na na, na reconstruct na to ang crime scene base sa mga ebidensya na kuha na to nga wala wala tabang sa witness nga makapicture out sila syempre kung may witness nakakita i-reconstruct sa crime mas dali siguro kay sila may nakakita sa panghitabo kung diri sa crime scene recreation, wala gay nakakita. Kumbaga, ang dibasihan na to para ma ang crime, ang mga ebidensya nga rangan na nakuha sama sa akong street ganina. ay hope nakuha. Sa crime scene reenactment, moto nga na ay pag nila sa crime, mas dali na lang. Ano man, na amay mismo nga nakakita or nakawitness gin sa sa crime. So, dali na lang. di ba So, mas lisod. So, muna siya ay mas lisod ang recreation kay man wala may makastorya ni mo mo nineta sir pero ang istorya mismo ang mga ebidensya or ang situation mismo sa crime scene okay I hope klaro so aritas last topic na to duhara ni ka slide na lang modus operandi and profiling of suspect so one important means in order to aid the investigators in reconstructing the crime is through the establishment of the perpetrator's modus operandi so ang usapod class in order to properly kano mas dali na makatabang sa investigator to reconstruct the crime is ang modus operandi. So, unsa man modus operandi. Refers to the manner and methods employed or used as well as the sequence of various actions taken by the perpetrator in committing the crime. It is otherwise known as the method of operation. So, modus operandi, temanin ninyo method of operation. Sir, so, unsa may example na. Sige, para mas dali. Ani na lang para mas dali, ta sa patay-patay. Aritas pag pangawat na pud. Katong kabantay mo sa balita sa una class, kato bitawang gitawag nila asitilin gang baron, inana. So kanang asitilin gang mangita na sila o oh. kanang mga pawn shop class. Nya mangita na sila o oh. kautan agi balag imbornal ara sila magkaut ni common. Mag magagamit sila asitilin para makabuslot sila aron makakuan sila, makasod sila anang aya. So gitawag na to modus operandi na nila kanhi trademark nila sa ilang way og pagpangawat or sa pag-execute sa crime ang pagagamit og asitilin. Muna gitawag sila asitilin ka. Kanang budol-budol sir. O oh, that is method of operation nila is to budol-budol or magpagpangilad. unsaon na nila kanang murag, murag wanihon ka, madani ka sa papil. Ngayon mahimong kwarta. Subutang talang. Ang itawag og modus operandi dali ra gini siya sabton. Basta kanang tanang pamaagi nga gihimo naman is style kumbaga so gitang talang sa pagpangawat plus, ang ila pong way sa pagpangawat is kanang gitawag na to nga akyat bahay sila or mukat kat gyud sila sa panimalay mangawat sila walay tao so that is modus operandi so there are lots of ways in order to makahimo og crime ang kana nga mga pamaagi in order to makakommit og crime muna gitawag og method of operation or gitawag na tong modus operandi so kini siya makatabang ni siya ang modus operandi makita man na to kay gitawag na to nang nga, uh, makatabang ni siya as to how giun sa pag commit sa crime butang lang sa pagpangawat so mayon tag atong atong example katong una na mention ako as acetylene gang so dito sa acetylene gang sayo na lang pag mention na lang pag reconstruct kung giun sa kay kay ba naman sa style nila learn sa pamagi nila like musod sila burnal so pwede na ma picture out na, na asa sila ni agi asa sila ni exit kinsa ni nga possible nga tao kay kini sa to sa class klabanan ani pabalik-balik ni nga mga tao nga same tao nga ni kumita ng crime sa mga pagpangawat. Kay sila na may maayo naka, naka naman sila og technique or gitawag na to, method of operation. Okay? On the other hand, profiling of suspects can be very useful in determining the identity of possible individual who may have committed the crime. So balikan sa nato last una ko proceed. So ang kining modus operandi class ano gitawag na ni nga kanang hantod karon na ani and mo eh, ginagamit ang, ang uh, gitawag na ito, mga gitawag nato mga kuan mga perpetrators class <laughs> na ginas lain lain nga idea pamahagi so ato lang like, relates tinarong so kamo maghimo pon mo og modus operandi class pero sa tinarong nga pamahagi imo ang gitawag natong method of operation sa imong pagskwela ah, maghimo gikag technique nga mabuild nimo in order to mas makakaton ka mas ma, mas mahimo kang malamon mas skillful ka Okay, para parapon, makapasar ka, maabot mo yung mong goal. Kung kini sila, mga, mga dautan ng mga tao, nagahimo himo sila method of operation class in order nga matay nila ang ilahang bate nga goal na abot gan nila. Bate lang, nga pamagi. Di lang po angay, di lang po acceptable sa law. So, ato ha, ah, dapat inyo ha, ah, tinarong po. Okay? Learn from them. Or ako mismo, nagkakaton ko. Kung nakita na ito, ng tag, kini mga mahimog mga crime class bugo bright na eh sa so, mga na mga kana mga lisod kay mga crime sulbahot bright kay na di ba kung kuaon ninyo ang lesson na dili ra ka tanaw na to sa spito nga sila bright kay na dili lalim pag na, going, boing dakpan juga ka masipiat ka no so muna imo tong una naon nga sila gani na gamit gilang utok kita baba ba nga tinarong so gamiton mo na tong utok tinarong ha so profiling last na ni dire class is defined as the psychological process of establishing the characteristics of the most likely individual who might have committed a crime based on the evaluation of crime scene and placement of physical evidence so in identifying suspects rogues gallery can also be very helpful profiling so kinya 3 class is defined as a psychological process so gitawag nato nga kung kinsa nga mga tao or tao ang gitawag to nga naka himo sa crime basi sa evaluation of physical evidences. So, samas sa mas kung gingon ganina, katong mga physical evidences, samot na butang talang ID, oh, so, automatic, dali arana. So, may profiling para ma kung kinsa ang tawana or kinsa ang suspitsado ang itawag na to nga kinsa ginaghimo na nga crime. So, muragog sa Facebook na to, diba, natay profile. Ano man kang na type profile picture? In order for us nga, in order for the other people to determine who is the owner of that account. Kung ginsa yung nang ginsa nan. So that is profiling. Same concept applied here sa profiling sa pag-identify sa suspicado or perpetrator. Okay? Rogues Gallery. So refers to the compilations of photographs of known criminals. So may tag known criminals na gani, mga nananis presuhan, mga kanbiktado na ni. So if someone had witnessed or seen the suspect's face, cartographic sketch can be done. So kining Rogues Gallery class, gamit kini siya. Nani siya sa police station class. Kaya mga Nanay mga dagag record ba dili otomatika ka nang bago pa ka nang usapay mong kaso iibuta na ka sa rugs gallery dili ka mga kanong mga gitawag na itong mga, mga pabalik-balik sa press class so picture na na sila sa matang pagpangawat mga inana kanong mga kumon nga pagbutang nga balik-balik sila butang na sa picture kay inik-investiga sa mga investigator class butang na lang na-witness nga nakakita maka-describe siya patanaw na lang siya sa picture sa rogues gallery kay dali na lang pag-recognize niya sa naong ngayon, so, kuan So if ever dili pag yun na ina, enough or na yung pamaagi in order to ma-identify ang suspek sado or yung tawag na itong perpetrator is true, cartographic sketch or something cartographic sketch. So cartographic sketch refers to the composite drawing of a suspect's face done by an artist to assist the police in establishing the identity of the person who might have committed the crime. So nakakita naman siguro mo cartographic sketch no. So kinang cartographic sketch class ang um, illustration ano ya? Matanta lang ako, nakakita ako sa suspicado or gitawag na tog perpetrator. Nakakita ako niya. So karon para ma-identify or mas dali mag mailhat sa kanang mga investigator ang kung katuntawa na is ipadrawing sa siya. Kung kaya naman artist. So i-describe na ko unsa ang nang ilong, mata, lip shape, tanan nga kuan sa nang. Half ra niya kutob ranis liogan ka sa. So gana siya para na makatabang nga lisod man sad nga i describe lagod class i istorya ra lisod man god, ceremony, dakog ilong dakog kuan, dakog magtaong dakog ilong dakog mata sad dakog ang tawag dakog mata sir kulot og buhok dakog pugol mas may na nga i drawing siya sa artist dili po na basta basta artist may gyud kena kay hindi mo pugay kan consider patoy lang kag drawing butang roy artist artist lang so drawing ro na di king ko eh. si Goko ang madrawing sa artist. So, hindi ko ma-resolve ang kaso. Okay. Wala Goku's planet. namas mas lang planetas Goku, di ba? So, kanya asya klasa. Ah. Kina joke na to. <laughs> so, kana alang sa so, sa cartographic sketch, makatabang na siya para mas dali, naman, eh. dali na ay dali na pagtanaw na ma ma-picture out ra. Ah. Dahil yun. So, gitawag na tong mga investigator sa police officers ang ah. kung kinsay possible nga profile lang tawahan na kung kinsa na siya. Okay? So, na. Na itong mga bakas ng mga paghihirap ganina. So, that's it, class. Kaya na lang siguro for now and I hope na sabta niya. Pwede na kayo ninyo balik ko nung ninyo video kami medyo kwanto. Importante kayo nga topic karon So thank you so much. God bless and bye bye.